makasud ka sa gingharian sa lain kung ikaw ma-perfect kay ikaw gipuy-an sa Holy Spirit. Samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsoon og mga higala ni Ginoong Hesukristo, Dios og tawo nga matuod, magbubuhat sa langit og sa yuta og sa tanang makita og dili makita. Siyang pulong, siyang Dios mao si Lord Jesus Christ. Kumusta mga igsoon? Og sa tanang katawhan nga nagpuyo sa matag panimalay, matag nasod. May buntag kanatong tanan. Og di man ukari atong live broadcast karong adlawng Sabado diya sa Argao, Cebu, Philippines. Og karong adlong Sabado, adlaw karon matag Sabado nga tanan sa bulahan nga Birhen Maria. Og karon September 10, 2022. Adlong Sabado atong ipaambit ang buhi nga pulong, ang pulong Dios. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Hallelujah. Ang naigugma kanako magtuman sa akong gisugo. May gugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muana og magpuyo diha kaniya. Hallelujah. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. San Lucas Kapitulo 6, versikulo 43 ngadto sa 49. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy, mamunga og maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy, maila sa iyang bunga. Dili ka makapuyo, dili ka makapupo og igos, gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsulti og maayo gikan sa mga maayong mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangiad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang ana sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo magbuhat sa akong gisugo kaninyo. Ang moduol og mamati sa akong gisulti og magtuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya. May sama si sa tao nga magtukod og balay, nagkalot siya laom og gipahilula niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang ibaha ang suma og mihasmag nining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod nini. Apan ang tao nga moduol, ang tao ang tanang mamati sa akong gisulti og dili magtuman niini, ang usa ka tawo sama da nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala siya niya butagig sukaranan. Siya diyang miyasmag nining baha, napukan kini dayon og hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Unsa man ang gisulti sa Ginoo diha kanimo karong adlaw? Ang unang gisulti sa Ginoo sa matag tawo nga mutan-aw, maminaw, mag-online, mag-on-view sa tibok nga kalibutan, mao ra gyud ang pagpahinumdum nga ikaw tao mangandam sa tanang higayon. Kay gibalik-balik pa ni sa Santos nga misa sa tibok kalibutan, ang tanang lungsod, ang tanang nga nasod gibutangan gyud og simbahanan, dakong templo. Din magpuyo ang Ginoo sa matag templo. Gitukod gibutangan ang matag nasod. Kay ang simbahanan sa tibok kalibutan, ang dakong nga templo simbahanan gipuy-an sa Ginoo. Anha gayud sa taliwala ang Ginoo. Unya, ang nagpuyo sa tibok kalibutan, mga tao man, ikaw tao, ikaw kung asa ka magpuyo, ikaw mao ang tao gitawag og simbahan. Templo gyapon, simbahan.
Templo ba? Punuyanan, balay, muna ang simbahan, muna ang templo, muna ang balay, muna ang pinan. Ikaw, tao nga naminaw, nagtanaw sa buhing pulong sa Dios, ikaw ang simbahan. O karong adlaw nagtanaw, naminaw, nag-online, nag-view sa tibuok kalibutan, nagtanaw ka man, ang uban pinagi sa YouTube channel, nagibuhat ni Broderick. Unya, makita man live, ang tanang mga tao magkabati, in fairness sa mamati, in fairness sa magkabati, o magtuman. Misulti ang Ginoo karon kanimo. Gihatagan ka og kagawasan pagpili. Pili agad ang Dios, o sara, kay ikaw nakapili ka man og Dios. Musimba ka yun, musimba. Ayaw pagsimba-simba nga sa Diyos ba? Kinsa bitagiya ang yawa ang panuway. Kinsa bitagiya asa ba musimba adto sa simbahanan. Unsa may simbahanan, templo man na. Inig-abot nimo dito, gisgutan man sa Ginoo dinhi ang simbahan. Ang unang pulong gisimba. Unsa may simba? Gugma ba nahigugma? Ang pagsimba nahigugma sa matag tao. Kung nahigugma kag Dios, musimba ka. Ug kunya dito sa simbahan, ang unang pulong misulti gayon, pinagi ang pulong ang Dios. Ang Ginoo kisulti gayon sa tao. Kung musimba ka, kuhaon gyud sa pari. Kuhaon sa pari ang gi-offer halad sa mga tao. Halad sa mga tao, ha? Ang halad sa mga tao, bisag unsa, magkwarta ba, magbutang. Ug unya pag-abot dito sa santos nga misa. Santos ba? Holy. Di mo kalibutan ni atong iskutan. Apan giskutan sa unang pagbasa, ang gitawag simbahanan, uyang pari, may bayaw sa gi-offer sa mga tao. Unya nahimo ang offering sa mga tao, nimong lawas o dugo sa Ginoo, human makonsagrar. Pagkadako rule sa mga pari. Kinsa may pari, mo kini ang di gyud pasagdan, dili biyaan sa mahal nga birhen. Ang pari nga nagtuon og pulong, di gyud biyaan, dili pasagdan. Every holy sacrifice of the Master of the World, ang matag pari, di gyud pasagdan, magpaluyo, magpatubang, magpakilid ang mahal nga birhen sa kanoy. Apan dili makita. Nga naman, dili magpakita ang mahal nga birhen. Kay ang pari nga nagwali, tao man, makasasaman, apan gipili gilain, dili gayud magpakita. And the person gipili ang mahal nga birhen, magpakita lamang siya kun di ka magbuling-buling, kun magbanaan ka. Apan kay pari ka man, giubanan ka, wa magpakita. Unya may consecrate sa tanang mga gihalad sa mga tao, diya sa santos kamisa, everything. O unya, pagkonsagrar, pagpandong na ba? Pagpandong sa pari, nya wag yung biyai. Nagtanaw mahal nga birhen sa gibuhat sa pari, o ang tanang hinalad, nahimong lawas o dugo sa Ginoo. Tinuod nga presensya ngayon, nahimong lawas, human og konsekrasyon, human pagpandong, pagkadakog rule o katungdanan sa mga pari ning kalibutan. Dakog rule, dakog kapuslanan. Muna di gyud pasagdan, di biyaan tudluan kayon sa inahan sa kanunay pagtudlo, inahan sa kanunay panabag. Tudluan gyud giyahan ba? Unya pag humagkonsagar, ang pari misulti atubangan sa katawhan. Ang pari, ang Ginoo nagsulti kanimo atubangan in the person of the priest. Ang Ginoo. Kinsa may gibilin sa Ginoo, ang mahal nga birhen gibilin man. Holy Spirit, ang Holy Spirit gibilin misulti ang gugma sa Dios ngadto sa katawhan. Ug unya ang katawhan miingon ang pari, mao kini ang akong lawas. Kan akin ninyong tanan, ang tanang pakanon. Buhata kini aron paghandom kanako. Unya paghuman, gikuha na sa ang dugo. Hinalag gyapon offering. Ang dugo na himong dugo sa Ginoo. Lawas og dugo tinuod kayo diya sa santos ka misa. Ang lawas og dugo pinaagi sa pagpandong, pagkonsagrar, pagkadakog rule sa mga pari. Unsa may rule? Kay nagpaluyo man ang mga birhen. Unya unsa may rule? Siya gihimong instrumento ang pari sa Ginoo pinaagi sa Holy Spirit. Ang Espiritu Santo nagsulti, mibayaw ang pari og mingon, mao kini ang kalis alang sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Imna kini ninyong tanan, tanang musimba. Ang tanan imna kini aron ang tanang mga sala mapasaylo. Kaya wala, pinaagi sa dugo ang tanang mga sala mapasaylo. Ang misimba ra, ang wa musimba usa man to. Ang wa musimba iya sa katungod. Apan naminaw man sa pulong, ang pulong Dios ang gihalad, gioper nahimong lawas og dugo. Mapasaylo ka gyud kun ikaw maminaw sa pulong, kay ang pari nahimong instrumento sa mahal nga birhen, o ang mahal nga birhen gihimong instrumento sa gahom sa gugma sa Espiritu Santo. Gahom sa gugma. Di makita ang Ginoo, apan makita in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Muna nga
Dios gid ang simbaha, higugmaa. Gibutang sa unang pulong. Unya ang uban pili mag Dios, misimba man o Dios, iya kadto sa mga panuway. Ayaw dungana ang Dios ug ang Dios, ang Ginoo ug ang Yawa. Mupili ka, ari ba ka Yawa o ari ba ka Ginoo? Kay gisulti mas Ginoo. Diya karon pinaagi sa Santos Kamisa. Gibalik-balik yun sa Santos Kamisa. Mao kini ang misteryo sa pagtuo. Unsa may misteryo sa pagtuo? Lig-unon gayud ang misteryo sa pagtuo. Malig-on ka gani ang pagtuo, ang misteryo moabot sa talang suok kadapit ang misteryo. Kay di matugkad sa kaisipan, di ka matugkad sa una sa tao. Apan ang Ginoo nga nagpuyo sa kasing-kasing makatugkad, makapuyo, mahibaw unsay isulti. Apan sa imong una, ang misteryo sa Ginoo di makasabot ang tao, di makatugkad. Apan gipalayag sa Dios alang sa mga gagmay. Kinsa man magkabus, apan sa mga tao nga mapili siya katungod, mapili adunad, dato, manya manag-iyag tibuok kalibutan, mapili ba butang, mangangkon ba? Apan ang imong gipili Dios man ay pagpili og iya sa Yawa. Ang iya sa Yawa, di man usar man Dios man. Mula mo himog dautan ang iya sa panuway. Apan kung mamati ka, magpuyo ka sa pulong sa Dios, magtuman ka, mudaghan, jutay raman ang nakapili, jutay raman ang nakamati, jutay raman muna nakapili sa masigpit nga lapit agianan paingon sa langit. Apan ang mga tao daghan nakakita sa manlindot, malimpyo, hayag ka itanaw ng kalibutan, hayag imo ang tanan. Sige pangangko ng butang dili imo, pangangko dito, angko diri, pangumpara dito, kumpara diri. Apan ang nakakita, nagbuhat, nagtuo, mialagad, miserbisyo, mitabang sa kinapuhi, mitabang ma. Muna giyon, love God with the whole of your heart, with the whole of your mind, whole ba, tibuok. Apan kon all gani, magkatag-katag, all gatanan, magkatag-katag, magbahin-bahin, ginubanay sa panuway, gupon gayon ang una-una. Apan kung likon ka kasing-kasing, likon ka una-una, di kayo maguba sa panuway. Kung likon ka kay likon man ang sukaranan sa magtuo. Ikaw kahoy, ikaw gipasan, ug nagpakamatay ang Dios sa kahoy. Ikaw tao kay nakasala ka man sa kahoy, kay gitintal ka man sa bitin sa kahoy, ug unya nakasala ka man, hangtod karon ang tao mga matay kumikan sa sala. Og ang sala magbunga og kamatayon. Apan giluwas ang tanang tao, giluwas nganuan sa ikatulo ka adlaw, tulo ka gabi, mikunsad gibuntog ang kamatayon, gibuntog ang tagias kamatayon, gibuntog ang imperno. Og pag ikatulo ka adlaw, misuloy gitan-aw ang iyang apostolis, ang mga tinunan kung kinsa nagbuhat og tinuod, nagbuhat nga mituman, miwali, misulti sa tinuod gayon. Makasud ka sa gingarian sa langit kung ikaw ma-perfect, kay ikaw gipuy-an sa Holy Spirit. Holy life magbalaan sa imong kinabuhi, kay God loves a holy life. Kung may mata ka, ayaw pagbuta-buta. Kung may baba ka, ayaw pagpagamang-amang-amang. Kung may lawas ka o kalag, kung may kamot ka, buhat gayon. Buhat sa kaluoy, buhat sa pagmahal, buhat sa paghigugma. Kagugma, magbunga og laing gugma. Mga pag-antos, kalipay, kalinaw, munay bunga sa gugma. Mapailubon, may nagtuson, mapinuganon, mahigugmaon, maluluyon, ug maayo ang Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kay ang Ginoo mao kay ang matang sa imong sakripisyo sa pagdaig. You are given the freedom of decision to choose. Ikaw gihatagan og kagawasan pagpili. Apan kan may dalunggan ka man, kay may mata ka man, may baba, may ilong, may lawas ka man, mipili ka og the good, maayo, the true, the good, and the beautiful creation. Unya mahimpit ka, mahuli ka ang imong kinabuhi, sama ka sa mga birhin nga masinugtanon. Magtuman kanunay kung unsay pagbuot sa Ginoo, matuman. Yes Lord, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Pagkabulahan imong naminaw, pagkabulahan imong nagtanaw, pagkabulahan imong naminaw sa pulong, kay pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong na himong tao, ug mipuyo sa matag kinabuhi sa matag tao ang pulong. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag sa akong maigsuon o may gala ni Ginoong Hesukristo, ang Dios og taong matuod, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa talang makita ug dili makita. Lakip na ikaw tao, gipuy-an sa Ginoo. Daghang salamat.